Manan sa usa ka ginamos. Mayo adlaw ka natong tanan ug ilapit na sa ato mga suking taga-paminaw ug mga minahal na mga viewers. Kining kaagi karon usa kaagi sa mga bata nga nanikamot alang nga mabuhi ug sa pag-share aron makakuhaan o pagtulunan sa atong mga kaigalaan. Ug aron masabtan niyo ang tanan sugdan ta sa inyo niini. Uy, day. Mga una ta. Para di ta malit sa school. Kuya, unsa ti atong sudan, kuya? Atong sudan, day? Na ginamos. No. Oh, ginamos ti atong sudan, kuya. Oh, ginamos, day, kay saan man nga. Pobre man ta. Mukaon na ta. Luuyat ay nato, kuya, no? Kinamos atong sudan. O, dahil mo nang manikamo ta dahil eskwela. Para makahumantas to pag-eskwela. Bitaw, kuya, no? Aron pag makahumantag eskwela, di na ta magkaon o ginamos. Tama ka, day. Di na ta magkaon ginamos. Basta makahumantag eskwela, magkaon tao ka ng lami ng mga sudan. Ay, luoyan na to, no? Pobre na kayo ta pa. Oo, day. Pero, ay kabala ka, day, kay tabangan magyapon tas Ginoo. So di lang ko ginamos naman putay kanon. Ang uban gani din na day ginamos unya kamuti saging. No. Bitaw po, no. Pait po nang nagpuyo-putag bukid ko yan, no. Mawadag ko ni kasagara atong sudan. Bulat, ginamos. Bitaw, day. Pero, silang, day. Maningkamot ta. Makauman to school. Mapulit tag day, syudad. O, palit ta dito og day. Lami nga pagkaon. Ito ko yan, no. Saan man po nga. Wala naman po tayo mama o papa. Huwag day mo nang kita lagi maningkamot to, ha. Magtinabangay lang gud ta. Oh, sige, kuya. Mga una ta, kuya. Kasi malit na ta sa school. Oo, din na, day. Mga una ta. Ay, kuya. Ano naman, day? Mo-school ka karon? Di ko eskwela karon, day. Wa man may klase. Ay, wa day may klase karon, kuya. Oh, wa may klase. Unsa man ka karon, kuya? Mangitaw ko, day. Kanong sikat-sikat sa unahan. Ako, wanan ba? Masikat-sikat ko. Kaya parang makakita akong kwarta di abasintay na mo sakay. Makapait na po taog. Kuan man ni karon ginamos unya, pait na po tag bulad. Ay, sige, kuya. Tanya, kuya, no. Daghan kag pasahero para lamit na po ito sudan. Sige lang, day. Manigamot ko basin, day. O bitsimbahan, day. Di, makapalit og bulad. Uy, sige. Mga unat na, kuya. Mga unat, day. Day. Mo ito na ko, day. Mamasahero na ko. Kay para makapaytag sudan niya.
Magsuot sa kong jacket daya kay para ilit ta panuton. Maayo na kuya no nga maswertihan ka sa imong pagpamasahero para makapatag sutan. Kay para makapalit ta og nya og kuan ginamos. Oh, bulad ay maniblit na ginamos ina. Kuya, amping ka dito kuya ha. Amping ka sa imong kuan kuya ha. Kanya panitag kwarta pa sa imong pagpamasahero. Uday, ay kabala ka. Amping ko. Ya, may ito na ko diya. Oh, sige kuya. Wala ka na kuday. Mamasahero na ko. Aron nga dakay kong kita karon. Basin daig sweltuhan ko karon. Tawag kita. Nanadjud ko sa sikad. Dito sa udan. Mangita kong pasayro dito. Kaya basig daghay tao dito. Ako ay naning paandaro ning motor. May na ko sa unahan. Dito ra ko mangitag pasayro. Basin og makachamba day ko ani. May tanog makakuan ko ani ba? Nakadaghan ko ani pasahero ba? Kay may na lang po kapalit kong sudan na mo ninday. Lord, ikaw na ibahala na ko Lord. Tabangi ko Lord nga makakita kong dagay pasahero karon Lord. Doon na ko sa katong parkinganan na mo. At ko dito kay basinog dito ko makabingwit. May tanan na mo para nga pasahero diri no. Mura mapungmingaw karong panahon na ba? Kunya siguro mga taod-taod. Kunya na siguro ni mo busy pagtinggawas ta sa mga kuan mga estudyante. Kuya la naay ni parang nga babae. Pasakyo na ko niya ko ni unungan. Pops. Asa man ka ma'am? May ko sa merkado. O pila may pliti? Oh, barato raman ma'am. May noon. Oh, yun na pa. Bata pa man di ka no? Lagi ma'am, saan man mga wala naman gawin mama o papa mo nang kamot na lang ko. Ay, maupa. Iluya po ni mo no. Pero, isa di lang. Namagabi ko luya Ginoo. Tabangan na kaniya. Anyway, di ako sa unahan. Oops, diri ako. Naipliti. Oh, dako min lagi ni ma'am. Ay kabala ka na imo na sukli. Oy, isilamat kay mama. Dako na kayong tabang sa amo ma'am. Oy, sa payan oy. Ay tinako. Maugad to ang kaagis o sa kabata nga wala na ginikanan, wala na yung mama o papa. O nga nikamot na lang sila aron nga mabuhi. Mga higala, kung giganaan mo sa atong drama, paliw ko sa pag-share aron makuhaan o pagtulunan sa atong mga higala. Dinhi lamang ni atong sugilanon. Hantumanan sa usa ka awit.
Daghan kayong salamat mga igala sa inyong pagtanaw sa akong video ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe. Daghan salamat.